Utaday. Hoy, syudi abasing siyang bulan o ginamos. Di na Ako! Suriyanin na mabayat! Naanakod ka! Angkol! Angkol! Hindi lagi din ang angkol ka! Bago natin simulan ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa channel ko at gusto mo ng mga ganitong video ay mag-subscribe ka na para maging updated ka sa mga futures upload natin. Nag-upload ako ng isa o higit pa sa isang linggo. Gadalagan lagi ka, Kol! Wala ra. Asa man ka? Ikaw, Kol, asa man di ka? Baya, wa kay nabot og asa ko. Kanay nangutan, aragani ko! Unsa ni gipangita nimo, Kol? Baya, paghilom na ganit diha, no? Buros manggi ka, Kol! Unsay buros? Nao, nagsigi kagi ka pa na imong tiyan, buros man ka! Nga naman niya kang tiyan. Mahikapa kuno ko. Bal pagpuyo daw diha. Matanawa lalaki! Unsay lalaki? Lalaki man na! Kalibang rako. Na, lalaki nga tae! Lalaki ka kasumbagan ka na akong kalibang na kay ko. Natanawa lagi, nagdadalang tae man ka! Kuno nang nagdadang tayo, bagan ka na ako nun na. Kol! Kol! Hoy, nga nang isunod man ka. Wala to kunin mo, Kol! Unsa may imo ng tawon? Kanang mga nakakol! Mga anak ba day ko ng malibang mangko? Palayo nga to, no? Basahan ni Rako! Di ate, punuon ka nga nung sapayan pa magang atang. Ni Rako! Bawa kunuhanin, no? Palayo. Basta, ni Rako! Bahala ka diha. Tinitignan Nakuha talaga. kay anak, Kol! Unsa may dako? Kanang imong tae, dako magkaayo, inani man ka dako, masarap! Paghilom kunuhanan, no? Madunggon kitag mga tawanin ng labay ron. Sabak kay ni. Gamay lagi kay nang imong Kol! Ang unsan man po'y gamay. Kana bang imong kuan, Kol? Kana imong patutin! Yat, inani raman kadak, Paghilom mo kunuhanan, no? Higara galing ni siya. Nan, gamay lagi! Lagi gamay lagi, pero sa pain babalik ka mo dool. Palayo nga to kuno, higara na ka pagayo. Ano mo dool na ka? Nay, laguma! Lagi itong gamay lagong, bahala kung sa panadiya basta kay palayo. Pahikapa kuno ko, Kol! Bayaman mo ikat na. Masuko man, abi kay gamay nga lagom! Sige, ayaw yung hilom ron, kay buno ginako ning tae ni Muron. Sige, Kol! Kay manumbag ra ko, Kol! Ang palayo nga to, samok kay kanang kalibaw kay tao, sige ka sunod-sunod. Kanay usaon man imo na! Ang unsa man? Kanang dahon! Baya ka ilo. Kanay na may mahibilin gihapon, ana! Dili man musugot si mama, ana! Kinahanglan mang tubig! Lisod po nang wala may tubig ka ane. Ang sige, kuha naman ka na kong tubig hari sa pakol! Na, dili man pakuha ang tubig nila, ane! Na, buslot Ginoo ni Kol! Na, buslot lagi, Dili masulag tubig, wag kay iluan ni Runkol. Ay, bato ay magkailo siya. Ilo. Jud kaayo ning panahon karon day no? Oo, tama ka, day. Gibuday na jud kaayo kung Mga anong bakla, sitwasyon na mga nato bakla. day. Yes, makahadlok ay day. Tinuod.
mas maayo pa jud unta day nga ang tanang namuyohan ning kalibutan day dapat jud mo positive. Hoy, so di abasing siyang bulat o ginamos day dili ko, di lalim. Tinuod man ko day, mas maayo ang mo positive day. Kaya abi nimo mula agta atong dapita, musuloy tag asa mga lagyo ang lugar, muduol ta sa mga katawan. Dili na ta mahadlok kay abi nimo. Positive man na sila, positive sa ta. So anong mahadlok pa man ta mo kay halubilo. Naki-point day. Right man kay kaday. So Ginoo suggestion rugo po nang ako day nauna-unaan ra pod nako ba. Ug kanang kuan po day, mga pulis ba day? O dayon. Magasunod jud kay kuan ang mga pulis karon day. Ngano man. Halos-halos tanang boundaryhan ni secure day, ilahadyo nang gipangatngan day. Mga stricto pa jud kayo ng mga pulis day, kag moingon og di jud ka pasudlon, di jud ka kasulod day. O di pa kaana, di ka matakdan og COVID. Ay dili man gud day kay ako isit gwapa kayo ko day, dapat pasudlon. Isos, nanapo ka na imong biniga day. Tinuod biya jud day, ganahan jud ko magbalik-balik ka ng checkpoint day kay kabalo di ka daghan kay kung pulis nang labi kayo ang panghalukan day. Ito ka na po nimong biniga diya day. Tinuod biya day bisan balik-balik ko nilang pusilon ako buna. Yung chikon ako ang mga post. Ganahan jud kay ko mag-standby. So nakikikaib ka dito. Ay, syempre. Alaka! Gwapo, bigay gwapa ng mga pulis tayo. Bagay sa Sa sagutan kay ayo. Kana yung mga astronaut nga sigbas-bas ang among barangay. Kay? Ano day na sila? Uy, Uy, dili maguna astronaut dahay. Mga kuan maguna sila mga health Uy, personnel. di day astronaut kay makita dani mo aning pamorma nila nga putos kaayo. Dayon? Makahadlok kay mulabay dito sa among baryo. Muhunong anong balayg musulod sa amuan de. Ug tugso ko ng among ilong ug oten na. Boy, bantol, malalang malanap mga ulhipan cobra day. Ngano ka mention ko kag uten? Dili day kanang kuan ba kanang si tawag ana roy kanang cotton buds nga taas. Ay, katong iswab. Kaning osip kaayo mo na ang kadlukan pag-ayo na. Bagay talaga sa kanya, mulat lang. Na, sos ko di lalim. So, as ko ginuday nga nang mahadlok man pumugo positive Oy, day day. oy. Bisag kinsa mahadlok ana day. Kana bitaw mga bagong menu day o. Pag human nila og honeymoon, mambalit dayon sila og piti. Dayon pag positive, lipay kayo sa nga tanan day. So inana bunta ka dapat og kanang iswab ta day, antigen. Dapat og positive, malipay pud ta day. Hoy, sure di abas sing siyang bulat og ginamos. Di na yung ako! Istoryanin na mabayat! Na anak ko ka. Angkol, hindi lagi dili angkol ka. Hoy, day! Ani ra diri day asa ka hoy? Day! Day! Hoy! Pinugbog. Ala, takbo.